Sa ngalan samahan sa anak ug sa Espiritu Santo. Maigsuon kumusta makig-uban na usab kami kaninyo dinhi sa Parazat Cable TV o yun sab sa atong social media outlets sama sa YouTube o sa ngalan sa atong direktor o chairman sa kampana ang tingog sa Kamingawan, Monsignor Elmer Abakahin. Ako makig-uban kaninyo sulod sa pipila ka gutlo alang niining paghisgot sa usa ka sakramento sa atong simbahan diin atong madawat ang Espiritu Santo apil ang mga gasa niini. Usa kini ka sakramento after baptism. Yes, sa baptism we also receive the Holy Spirit in a different way. Usa kini ka sakramento sa simbahan nga imong dawaton sa dili pa ka modawat sa uban nga mga sakramento. But kini nga sakramento mo ni ang gitawag nitong sakramento sa Kumpirma. Usa sab siya kalahi nga sakramento makigsuonan sa atong gi-practice karon that brings us back to the Pentecostes experience. O sa dili ta maglangan ato kining tanag sa tinagsaon makigsunan sa paghisgot ang Espiritu Santo uban sa mga gasa niini diha sa sakramento sa atong kumpirma. Makigsunan na-receive naman no sa mga apostoles ang Holy Spirit. Sa unsa man pamaagi, sa unsa pamaagi mani bantayanan nga atong ma-receive in our modern time ang Holy Spirit or yun sa man pag-receive sa next generation sa mga early Christians ang Holy Spirit makigsunan. Ang gipresent sa Biblia o gitudlo sa tong simbahan Katoliko mao kining gitawag nato nga Sacrament of Confirmation. Punta nato sa Acts of the Apostles, chapter 8, verses 16 to 17. Yung na ang gisulti. For he was not as yet come upon any of them, but they were baptized only in the name of the Lord Jesus. Then they laid their hands upon them, and they received the Holy Ghost. Naay mga tao nga naka-receive na sa baptism. Okay? Unsa may gihimo sa mga apostoles. Ang ilang gihimo, makaigsunan, ilang gipandungan sa ilang mga kamot. This is the guarantee of the church. This is guaranteed by the church. The sacrament of confirmation, diha nimo ma-receive ang Holy Spirit makigsunan after baptism. Sacramentally, walay lain nga garantiyahan ang atong simbahan Katoliko. Nga kung imong ma-receive, kung gusto niyo ma-receive ang Holy Spirit, like what happened sa Pentecostes Day, diha nimo ni ma-receive sa Sacrament of Confirmation. Walay lain nga gigarantiyahan ang atong simbahan yana. Sa Acts chapter 19 verse 6 unsa ingon, and when Paul had imposed his hands on them, the Holy Ghost came upon them. They spoke with tongues and prophesied. Unsa ingon? Sa dihang gipandungan sila ni San Pablo sa iyang mga kamot makaigsunan, ni-descend ang Holy Spirit sa ila, and then aya sila ni litok og mga pulong, ug aya sila naghimo og mga prophecy. Sa unsang paagi? Sa pagpandong sa kamot ni Apostol Pablo. Now, kining mga apostles makaigsunan, kining mga apostles, mao ni sila ang gitawag nato nga mga obispo. Bot pasabot nga una ato ipaklaro, the fullness of priesthood naa sa mga apostles o sa mga successors sa mga apostles naapod ang fullness of priesthood o kana karon naapod sa mga obispo. Before lugar no ang nangamatay ang mga apostoles, doon na sila gipang ordain nga mga successors. O kini nga mga successors para pag-differentiate makigsuonan, wala na sila tawga og apostles. Ang tawag sa ila sa Griego ispikopoi, or gitawag sila mga presbyteros, usahay tawgon kini nga term ngadto sa pari, apan eventually gigamit no episkopoi ang term ngadto lamang sa mga obispo. O kining mga obispo nato karon, Archbishop Jose Gabantan, Bishop Dael, kini sila makigsunan, sila ang gitawag nato nga successors of the apostles. Buti pasabot nga kung atong i-trace back no ang nag-una nga mga obispo,
mosangko kita ngadto sa mga apostoles. Sa mga kung atong i-trace back, si Pope Francis, Pope Benedict XVI, Pope John Paul II, paatras ta, mosangko kita kang San Pedro, mga kaigsunan. Muna nga ang mga obispo, nasa sila ang faculty sa pagpandong sa makamot, sa pagdihog sa lana, mga kaigsunan. Nasa sila ang faculty sa paghatag nining gitawag na to nga Sacrament of Confirmation. Apan kung dunay necessity, dunay kakinahanglanon, labi na og baga kaayo ang gitawag to candidates of the Sacrament of Confirmation, labi na usahay isa ka eskwelahan ang dawat niini makigsunan, ang obispo pwede niya nga ihatag kini, no? Momentarily ang faculty ngadto sa iyang pari para motabang makigsunan sa pag-render ning gitawag na to nga Sacrament of Confirmation. But primarily kini nga faculty na lamang diha sa atong obispo. Na dunay nangutana nga nakumpirmahan na ba ko? Kung dili ka makadumdum, no, kung dili ka makadumdum nga nakumpirmahan ka, dako kayo ang posibilidad, dako kayo ang chance nga wala pa. Tungod kay ang Sacrament of Confirmation hatagan ang usa ka baptized person niini, no? Binunyagan sa simbahan Katoliko. Kung dako na siya or na siya sa age of reason. Muna nga si bisan kinsa nga makadawat sa Sacrament of Confirmation, ang mahitabo doon lagi kay memory nga imong ma-recall niini. Kung wala kay ma-recall niini nga memory, bot pasabot igsuon wala pa ka na kumpirmahan. Now, diri sa Cagayan de Oro, because we are here in the Archdiocese of Cagayan de Oro, ang schedule sa tong kumpirma, no, ato na lang ilaras diretso sa kaigsunan. Every first Saturday, ang gitawag nito nga seminar niini, imong dadon yung baptismal certificate, dahil doon na tayo yung mga orientation, siyempre, tagangin nag-orientation para makabalo ka sa mga lihukon dito, o pagka first Sunday, naada yun diha ang gitawag na to nga paghatag sa sakramento sa kumpirma, pinaagi na Archbishop Jose Cabantan. So, ikaw karon nga naminaw, no? O nagtanaw ka na to nining atong programa karon. Kung wala ka pa na kumpirmahi, pwede kang maadto sa Cathedral, St. Augustine Cathedral, o mas mayo pod nga mananghid ka sa imong parokya para ma-record dito asa kadapit magpa-kumpirma, no? Munang gitawag to mga kag-permit, pero actually importante ang recording. Kining recordings ng simbahan, i-record imong baptism, i-record imong pagkumpirma, imong pagkasal, o kung mamatay na ka, kinahanglanon ang death certificate, ibalik kining abli, no, sa gitawag to secretary, butangan po dito nga namatay na ang usa ka tawo. Usa kini ka importante nga dokumento. Labi na gyud kung panahon nga dunay gitawag na to nga i-candidate para mahimong santos makigsunan, balikan kini nga mga libruha para makita kung nadawat ba nimo ang maong mga sakramento. Now, in every sacrament dunay gitawag na to nga matter and form. Na unsa may gitawag to nga matter diha sakramento. Kining gitawag na to nga ang pagpandong sa mga kamot ng kaigsunan, no? Mo ni ang matter. Uban ini ang pagdihog sa santalana, mo ni ang matter sige tawag na to nga sakramento sa pagkumpirma. Ano importante maning pagdihog sa lana? Tungod ka ang word mong nga Christian. Gikan sa word nga chrism nga nagpasabot kini og pagdihog, no? Pagdihog. Na once dihogan ka sa Old Testament, no, or sa Biblia, ang ginadihugan nila mo ni ang mga pari, ang mga propeta o mga hari. Muna nga diha sa pagdihog sa imong santalana, pagdihog sa lana, I mean, you receive, no, in full diha sa sakramento sa kumpirma ang misyon sa itong Ginoo, pagkahari, pagkapropeta, o ang pagkapari makigsunan, no. Muna gitawag to common priesthood. We partake the priesthood of Christ in a common way. Manang bata, tigulang, babae, lalaki, nga nabunyagan o nakumpirmahan, naa sa ila ang misyon ni Kristo pagkapari, pagkahari, at pagkapropeta. Lahi po ito mga minister or ordained nga mga pari makigsunan. So, dapat dili ta malibog nini, no? Kini siya, kini sa sakramento sa baptism o kumpirma, madawat sa usa ka tawo. Now, ang gitawag nga form nini makigsunan, mao ang mga pulong, no, nga galitokon diha o ang mga pag-ampo nga galitokon sa obispo sa dihang kumpirmahan ang usa ka tawo. So, manang matter and form. So, maingon ang obispo, say for example, na kay ngalan, o Pedro ngalan, Pedro ay sign G,
with the sign of the Holy Cross, and I confirm thee with the chrism of salvation in the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Ghost. So, muna siya ang formula sa Sacrament of Confirmation nga litukon sa atong obispo. Now, kini makaigsoon, wala ni gihimo-himo lang sa atong simbahan nining panahon karon. But, gikan kini sa taas nga pag-practice sa tradisyon sa atong simbahan katoliko, gikan pa panahon sa mga apostoles makaigsunan. Doon na may mga development sa rito sa Kumpirma, but essentially makaigsunan, kining mga butanga, gikan kini sa una o karaan pa kayo nga mga panahon o napadayon nato kini hangtod karon. So not necessarily nga after confirmation manginit ka ni uban nanginit ko dili na no ang effect makaigsunan or nga pag receive nimo sa sacrament of confirmation litok-litok na mga pulong dili na tungod kay we allow the Holy Spirit to move us. Kung gustuhon na sa Holy Spirit nga doon na kay mga gitawag experience nga mga extraordinary, then allow the Holy Spirit. But dili po insakto nga imo puday mo ring imo pugso no or ipa-impress na to nga amo gini ang Holy Spirit na nasa ako nausab ka tinuyo no. Kaya ang Holy Spirit mo move siya accordingly sa iyang pamaagi, sa iyang kagustuhan makaigsuonan kung sa iyang mga pamaagi nga ipalihok nga na sa katawo nga nakadawat nini. Ang importante mao nga klaro sa imo that you receive the Holy Spirit. Dili ka maghuna-huna, dili ka mag-assume nga oy, ang Holy Spirit na nasa ako or nagdamgo ko no sa Holy Spirit or ako lang presuming lugar nga okay, ang Holy Spirit nasa ako nang gi-claim. Dili ko na no? It's very self-claim nga pamaagi. But coming from God, coming from the authorities of God, the Holy Spirit is received by the person. Ang sakramento sa Kumpirma makaigsunan, doon siya character sama sa baptism. Ang character mao nga usa siya ka-imprint diha sa usa ka kalag sa tawo. Buot pasabot nga kaisa lang ka kumpirmahan. Dili na siya otrohon. Ang gitulo sa simbahan like baptism imprints a spiritual mark or indelible character on the Christian soul. For this reason, one can receive the sacrament only once in one's life. Kaisa lang kumpirmahan ang usa ka tawo. Then, if you are a Catholic, no, ang confirmation mahatag sa imong fullness diha sa imong pagkakatoliko. If you are a Catholic, you remain a Catholic until such time nga mamatay ka o muambak ka do sa impyerno. Kana kung imong isalikway ay yung pagtuo. But samtang buhi pa ang usa ka tawo, you remain a Catholic makaigsunan. Naon sa may effect sa baptism diya sa imo o sa confirmation, no? Baptism, of course, you become a Catholic. Then, naday confirmation. Ang mahitabo makaigsunan, doon ay gitaw itong increase of the sanctifying grace conferred by the Holy Ghost. Mo increase ang imong sanctifying grace. Ang sanctifying grace, pwede na ito ni masulti nga mura siya og friendship ni mo sa Ginoo. Nga mo imong friendship sa Ginoo mas ni-increase. Kung imong tanawon, ang friendship dili parehas, no? Na iba ng mga tao nga dili kay nimo siya friend, napaiba ng mga tao nga mas friend nimo kaysa uban. So kining gitaw to nga sanctifying grace, ma-increase atong friendship sa Ginoo, ay imong holiness kumbaga, no? Ay imong pagtugyan sa imong kaugalingon ngadto sa Ginoo, mas ma-increase sa makaigsuonan. Then mohatod sa perfection of baptismal grace tungod kay ang nahitabo sa unang panahon after baptism labi na og adult baptism, no, kay mga converts man. After baptism na din ang sacrament of confirmation. Por sa diyan ni daghan ng mga member sa simbahan nga Katoliko o ang mga infants na, no, ang gaibaptize represented by the parents, gidelay una ang sacrament of confirmation para nga inig-abot sa bata sa gitawag nato nga age of reason, siya na mismo makaigsoon mo profess sa iyang gituuhan o diha sa gitawag nato nga sacrament of confirmation. That's why ang sacrament of confirmation he considers siya as a form of perfection of baptismal grace. Doesn't mean nga dili perfect ang baptism, but remember doon ay higher mode of perfection. So ang baptism is already perfect sa iyang level. Apan sa diyan mo receive ka sa sacrament of confirmation, mas matawag to nga mo proceed ka, no, sa gitawag na tong higher level of perfection makigsuonan.
No, nitong ora ikaw na mo profess sa iyong pagtuo. Then usa ni siya ka gitawag to nga imprint, no? Ang seal of the Holy Spirit ang Sacrament of Confirmation. O diha sa Sacrament of Confirmation makigsunan, ang gitudlo sa atong simbahan na Katoliko nga matud pa dinhi Catechism of the Catholic Church 1288 atong basahon. From the time of the apostles in fulfillment of Christ's will imparted to the newly baptized by the laying on of hands the gift of the Holy Spirit that completes the sacred grace of baptism. Then in 1302, it is evident from its celebration that the effect of the sacrament of confirmation is the special outpouring of the Holy Ghost as once granted to the apostles on the day of Pentecost. Sa ito pa nga, doon ay gitawag na ito nga indwelling of the Holy Spirit. Noon sa ibot, pasabot aning indwelling of the Holy Spirit. Ato ipaklaro nga, according sa mga exorcists, ang Ginoo girespetuhan niya pag-ayo ang tao. Girespetuhan niya pag-ayo ang lawas sa tao in the sense nga never nga ang Ginoo yang i-possess ang gitawag nato nga lawas sa katao. Muna nga demonic possession is an act of the demon only. Dili pwede na nga i-possess ka sa gitawag to nga Holy Spirit. Dili tudlo sa simbahan nga i-possess ka sa God the Father, i-possess ka sa God the Son, napay uban nga i-possess ni Mama Mary, i-possess ni Saint Vincent Ferrer, ug uban pa nga mga santos or sa Santo Niño. Dili pwede kay ang uban mo claim sila nga gi-possess sila sa Santo Niño, then mo gamay pod ilang tingog acting like they are a baby or a Santo Niño. Kini makigsuon usa na ka indication nga dili Holy Spirit ang nasa iya. Dili na siya espiritu sa Santo Niño kay Santo Niño do na si lawas sangtod karon, no. Siya ang atong Ginoong Kristo nga tuwa sa langit with body and soul. Muna nga dili ka i-possess sa Santo Niño. Kung doon ay mga tao diha nga mo claim nga gi-possess sila sa Holy Spirit, gi-possess sila sa God the Father, gi-possess sila sa God the Son, Santo Niño bakaha, sa Nazareno, gi-possess sila ni Mama Mary, gi-possess Saint Vincent Ferrer or sa anghel, then usa na ka indication kanang espiritu dili na gikan sa Ginoo. Okay? Ang importante nga klaro sa ato nga Ginoo never i-possess niya ang usa ka tawo makigsuonan. Ang indwelling of the Holy Spirit is lahi sa possession. This is not possession. But the Holy Spirit do na si action, no, within sa imo makigsuonan, no. It's like a spirit of love nga naa sa imo. When you are in the fullness of love, no, kung kita man tanan siguro naka-experience of love, you don't feel like you are possessed by love, but the same kind of power, no. It's like a power that energizes the person. Yun na. Then the Holy Spirit, sa pag-indwelling of the Holy Spirit makigsuonan, ang Holy Spirit is iya kang i-guide into truth, no. Tungod kay matag karon og unya dunay mga butang usahay maglisod ang sa katao pag-discern unsa man ang kamatuoran, unsa ang gitulo sa simbahan na Katoliko facing with all the situations. Dunay mga panahon nga ang sa katao maglibog siya unsa insakto, ug ang Holy Spirit mo guide sa imo makigsunan kung sa imong insakto buhaton, labi na gyud sa paghimo og mga decision making. Muna nga nindot kayo ang sa katao kung if you offer your freedom to God, then imong i-offer niya sa Ginoo nga Lord, ikaw na mo mag-igo sa ako. Unsa may akong desisyon nga himuon, ako na itugyan sa imo. Then the Holy Spirit will guide you kung unsa nga ma-decision making. Importante ni tungod kay ang Holy Spirit nakabalo na unsay mahitabo ugma. Kita na lang ang wala pa nakahibalo. Ang Holy Spirit kabalo unsay solusyon sa imong mga problema makigsuonan ug nganong gihatag na sa imong mga problema, unsay katuyoan ana nga Dios nun. Munang we have to turn over ourselves to the Holy Spirit. Then dugang makigsunan ang Holy Spirit, no, with the seal, no? Catechism 1303, we totally belong to Jesus and we are given a special strength of the Holy Spirit to spread and defend the faith. Okay? Natay strength sa pag-spread out. Ang pag-spread out sa faith makigsunan, mas challenging ni siya when you are surrounded by the unbelievers. Okay naman magsangyaw kung matanan mga believers na, no, kanang kapakpakan na ka sa imong gasangyawan. But if you are happen to face the people nga dili mo tukan Jesus Christ, lisod siya, no. Even ang pag-manifest, ang uban maulaw siya musla mo sign of the cross. Ang uban nga maulaw mo sangpit sa mahal nga Birhen Maria tungod kay surrounded sila sa mga non-believers. Mura kag bation kag kaulaw.
batiaon kapag kaulo sa pagbarug unsay angayan nimo ang gituhan, murag mag-uyon-uyon ka na sa ila tungod kay dili sila in agreement sa pagtulunan sa Katoliko. So ang Holy Spirit makigsunan, importante ni according to Father Chad Reperger, it's very important to ask the guidance and the strength of the Holy Spirit every day. Ato siyang sangpiton every day. Kaya ang Holy Spirit mo guide sa ato, no? Mo guide sa ato, matag kalig-on nga atong spread out atong faith, ug labi na gyud kung ang atong faith is under attack, no? Daghan mga questions nga mga issues, objections of the faith, and then sometimes the Catholics naka-zipper ang ilang mga lips kay dili sila mutubag, no? Maikog, mataha, mahadlok. Labi na nga you feel like you are not prepared, no, to answer objections. But actually the best thing is pag naay mga gitawag to nga mo attack sa atong faith, pray to the Holy Spirit. Ask the guidance kay nanam ni sa gitawag to urgent need, no? Sa may akong i-respond ani, unsa may akong buhaton ani, no? And many times, no, nga there was a time nga it was in a bus, no, nga dunay nag-atake sa Katoliko na iyang gisangyawan po, no, kung ato ni siyang i-entertain, murag maggubot man ang bus ani, ma-debate. But I prayed to the woman attacking the Catholic faith, and then sa ilang discussion mismo niingon siya nga okay adto sa inyong pari, no. So imagine ang Protestant niingon sa iyang gisangyawan nga adto sa pari. So the movement of the Holy Spirit is beyond our measure. Siya ang tag-iya sa atong tanan nga gituhan, kamatuoran, kay He is the Spirit of truth. So muna nga mga guidance sa iya kung sa ato pag-defend ang Catholic faith sa pamaagi nga mo'y gusto sa Holy Spirit makigsunan kung saan kini sa pag-defend. Lan pa makigsunan gitulo sa atong catechism nga ang Holy Spirit will guide us so that we are not going to be ashamed of the cross. Meaning to say, di ta maulaw nga mobarog sa atong pagtuo kay ang atong pamaagi manggod sa simbahan. You appear to be a loser, no? You do not appear to be a winner always. Like sa atong Ginoong Kristo nga gilansang sa cross, grabe nga mga latigo, grabe nga mga kasakit, and it appears like he was a loser, but actually he won the game. Ang atong Ginoo ni triumph tungod kay kato nga pamaagi na himo to nga agianan nganong ang atong Ginoong Kristo nagparayag sa iyang resurrection after the suffering, after the death. Sa kinabuhi usab sa mga santos makigsunan, dagan sa mga santos nga martyr gi-persecute sila, unya sa dihang gipang patay sila, gipang lansang usab ang uban sa cross, ang uban gipang putlan sila og ulo. Pero after ana dagan kay mga miracles nga nahitabo, and so it prompted for the canonization of those people nga sila dahil doon na sila heroism, silang faith, o nadayag sila silang santos kayo nga pagtuo. O kini mga butang nga importante makigsunan nga dili ta mo surrender nini mga panahon na. Tungod kay kining mga butang no, according sa gitawag nga the way of perfection, guidance kini no sa Holy Spirit makigsunan nga nagalihok within sa ato. Mo ni ang bantayan to pag-ayo tungod kay usahay dili na to manotice nga ang Holy Spirit ay makigsunan galihok siya within sa ato. So you have to go back within, like St. Augustine nga if you want to know the truth, then go back within. Adto baliki ay mong kagalingon tungod kay ang kamatuoran niya diha sulod kanimo makigsunan. Then the Holy Spirit also is a sanctifier, will help us to sanctify ourselves, to be firm of our faith. At the same time, we are going to become an offering to God. In John 17 verse 4, gayon the Holy Spirit is the sanctifier who was sent by the Father and the Son to complete the work of the Son. He makes holy, as Pope John Paul II has written, having accomplished the work that the Father had entrusted to the Son on earth. Yatang ipalihok makigsunan to sanctify us and to sanctify our works para kini nga mahimo nga pleasing sa atong amahan nga tuwa sa gingharian sa langit, ug ato ning ma-fulfill isip usa ka simbahan by remaining faithful, no? Faithful bata sa atong gipanumpaan diha sa confirmation, sa atong nadawat nga grasya sa baptism. Faithful ba ka sa imong pagkakatoliko? So muna usa sa mga challenge makigsunan nga mahimo kita nga faithful diha sa atong simbahan. Then the Holy Spirit also will move us according to the gifts, no, sa Holy Spirit, sa gasa.
sa Espiritu Santo makigsunan. Kining gitawag nga fear of the Lord. Ang kahadlok sa Ginoo dili siya kahadlok nga terrifying sama sa mga demonyo nga nahadlok sa Ginoo. But a fear like you have a loved one and then you are afraid, di ka gusto nga imong loved one imong mapasakitan or mapanamastamasan. It is a supernatural habit, no? Usa sa ka-habit makigsunan nga imong puy-an sa imong kagalingon, by which the just soul under the instinct of the Holy Spirit acquires a special docility for subjecting itself completely to the divine will out of reverence to the excellency and majesty of God. Kana bang tudya di ka gusto nga ma-offend sa Ginoo, you have this fear of not offending God, na kay docility, mapailubon ka sa pagsunod diha sa Ginoo. Actually kini docility importante ni katong mga ga-claim nga naka-vision sila na sila gift sa Holy Spirit, nga mga gitawtog charismatic gift of the Holy Spirit. There's a need of obedience, no? Nga mahimutang masinugtanon sa gitawag nato nga Espiritu Santo, masinugtanon ta diha sa simbahan. No ta humility diha sa tong simbahan makaigsuonan. Kinigikan kini nga lihok sa Espiritu Santo. Then the Holy Spirit also will act in the person through the wisdom. Usa kini ka supernatural habit, inseparable from charity, by which we judge rightly concerning God and divine things through the ultimate and highest causes under a special instinct and movement of the Holy Spirit, who makes us taste things by a certain co-naturality. Kani makita nimo, no? Usa ni siya ka butang kay so all the wisdom siya pero siya separate sa love. Makita nato ang tanan nga mga hinungdan, no? Sa lihok sa panghitabo sa tong kinabuhi diha sa Espiritu Santo makigsunan. Matay kaalam, no? Makasabot ka ngano kini ang nanghitabo kuning nga movement ang gihatag sa imo sa Ginoo. Doon tay right judgment, no? Nga mahitabo kini lihok ni sa Espiritu Santo diha sa imo, no? This is the effect of the indwelling of the Holy Spirit. Nga you have this wisdom of judgment unsa insakto ug unsay dili maayo. Then understanding, no? Amo ning ni Father Jordan Oman, the intellect under the illuminating action of the Holy Spirit is made likely for penetrating intuition of revealed truth, no? Doon na kay lawom kayo nga pagsabot sa mga butang diya simbahan, sa tradition o ingon man diya sa Biblia, and even for natural truths for so far as they are related to the supernatural end. Makasabot ka, no? Ang uban ani bisan sa mga butang diri sa kalibutan, mas lahi ay yung pagsabot. Ma-explain siya like say for example ang estudyante ug maestro. Ang estudyante ug maestro gatan-aw sila sa problem, but the teacher can see things, can understand things more than the student. No? So muna niya mahitabo kay igsunan nga murag doon na kay superiority of understanding to address any issues diha sa mga butang, doon ay kalabutan sa kaluwasan. And this is coming from the guidance of the Holy Spirit, pinagi sa maong gasa. Then, the knowledge, usab, kahibalo. It is a supernatural habit through which the just soul, under the action of the Holy Spirit, judges rightly concerning created things as related to eternal life and Christian perfection. So, understanding is ang mga butang dili sa kalibutan, imo siyang makita ang iyang relasyon, no? Relationship niya paingon nga to sa kalangitan. So kini di mga movement diri sa panghitabo, daily life nga movement, daily life nga panghitabo makigsunan. Actually these things are not by chance. They are intended by God because God has a mission. Doon na say gusto ipaabot nga message nga nasa imo. And the way of understanding those messages, there's a need of the movement or assistance coming from the Holy Spirit makigsunan. Then ang Holy Spirit muhatag po nato og gift of counseling nga ato ning ma-receive diha sa gitawag no nga sacrament of confirmation, and of course in connection sa sacrament of baptism. So ning counseling, it is a supernaturally infused habit by which the Holy Spirit enables one to judge rightly in particular events what ought to be done in view of the supernatural ultimate and personal sanctification. So doon na kay judgment, no? Example, na mga tao kinahanglan og guidance, kinahanglan nimo i-encourage sila, kinahanglan sila tabangan, no? Diha sa pag-analyze sa ilang situation in concern sa atong faith.
Then ang Holy Spirit mo guide sa imong kaigsuonan para nga matabangan sila sa pagtan-aw sa usa ka situation kung unsa ang tuyo ug calling sa Ginoo, unsay gusto sa Ginoo ani nga particular kahimtang. Kaya kung dunay situation nga imong ma-encounter, it's good to ask, Lord, unsa may mong gusto nga akong buhaton ngano nga gi-allow nimo ni nga situation kanako. Now, this gift of counseling will help the person nga niduol sa imo para matabangan siya nga ma-assist niya pagayo kung unsa ang gusto sa Espiritu Santo nga buhaton sa mga tao. That is the gift of counseling makigsunan. Paghatag kadasig sa atong isig kaingon laban ni panahon karon nga daghan kayo ang gitawag nga nag-suicide, usahay daghan sa mga young people nga suicidal. It's very painful for the family. And sometimes kini sila muduol sila mga friends, mga idea, advices. It's good, no? It's good that you pray to the Holy Spirit kung nay muduol sa imo. Nga, Lord, unsa may akong itabang ani nga tao? Like Saint Anthony of Padua nga, Lord, let me speak only what you want me to speak and not to speak what you don't want me to speak. Like, Lord, tagay ko wisdom para mag-guide na ko ning mga tao, ma-counsel siya kung unsay dapat nako i-counsel sa iya kanang gikan sa imo o dili na ko malitok ang mga pulong nga dili nimo gusto ipalitok. Laing gasa sa Holy Spirit magigsunan kining gitawag to piety. O according to Father Jordan Oman, it is a supernatural habit infused with the sanctifying grace which arouses in the will through the motion of the Holy Spirit a filial love for God as Father. Mura bang imong ma-feel nimo nga anak ka sa Dios. Actually, you are anak sa Dios, no? And only few, it seems like only the saints or striving to become saints who tried to love the Father like they are truly children of God. Feel ba nimo nga anak ka sa Ginoo? Anak ka sa Ginoo igsoon. And you are adopted son of God. An adopted son of God sa Bible is the same siya privilege sa real nga anak. Na imagine anak. Usa ka katinuod nga anak sa amahan. Kung na kay papa, doon na kay tatay, ang amahan gitawag mo siya aba. Ang equivalent sa aba, the same na siya sa tatay. The same siya sa daddy. So gusto sa amahan na tawag to siya daddy. Tawag to siya tatay. O gusto sa amahan nga ato nang puy-an nga kita iyang mga anak. Pero sa atong feeling kay ang amahan layo kay sa ato, no? Murag wala kay visual sa iya. Manang gipadala niya si Jesus Christ para mas maklaro nato siya, mas duol ta sa iya og nakakita kan Jesus, kita sa amahan. O kini nga butang makigsunan, no? Aduna na strong sentiment of universal love for all men and women as brothers and sisters and as children of the same heavenly Father. O mualagad ta sa Dios diha sa simbahan like anak sa Dios, at the same time loving God and loving our neighbors, loving our brothers and sisters. Unang love God with all your heart and with all your mind, then love also your neighbor. So kung mag-serve ka simbahan, serve like you are a child of God. Diya sa imong panimalay naman kay mga anak. Kung imong obserbahan kini mga anak, mga igsunan, labi na mga bata pa, magpa-impress ang bata ngadto sa ilang ginikanan nga nanghugas na sila plato, naglimpyo na sila, kabalo na sila magluto. Timanin na ng mga part no, sa mga ginikanan or when you are still a child. Nga pag nakay buhaton, no, out of love, magpakita ka sa imong papa, mama nga nagluto ka na, nagkuan ka na, no? Kining naglaba ka na, magpa-impress ka sa imong ginikanan. So ining St. Paul nga kung gusto ka magpa-impress, gusto ka mangandak, dito kini ihatag sa Ginoo. When you do something, when you serve the church, you show it to God, impress to God, offer it to God, not for self-reason, not for others, but for God. This is piety. Muna yung pag-serve na ito makiksunan nga, Lord, this is for you. Muna nga, we have to pray nga, Lord, or Holy Spirit, please guide me in what way, in what manner should I serve the Lord, in what manner should I serve the church. Kaya kung ang usa ka amahan, gusto niya nga ang iyang anak, say for example, manglimpyo sa balay, pero yung anak wala nang limpyo, nang laba. So, lahi ang gusto sa amahan, lahi ang gihimo sa anak. So, if you're a child of God, seek the will of the Father. Your will, O Father, will be done here on earth. Kini nga pag-serve ang movement nga
ihatag sa ato sa Holy Spirit makigsuonan nga mo serve ta isip mga anak sa Dios ngadto samahan to please God, no? Parang mahimuot siya kanatong tanan makigsuonan. And the seventh gift is the fortitude. Importante ning fortitude makigsuonan. It can be understood in two principal senses. The first sense signifies in general a certain firmness of spirit and vigor of character, general condition that must accompany all virtues if they are to be truly as such. In the second sense, it designates a special supernatural virtue infused with sanctifying grace to strengthen the irascible appetite and the will so that will not abandon the pursuit of arduous or difficult good even when faced with great danger to body health and life. At first, ang gitawag to nga fortitude is kini yung pag-serve sa Ginoo nga dili gid siya mundang. Na may usay nga alagad, undang, alagad, undang, alagad, undang. Ang fortitude magigsunan nga movement sa Holy Spirit nga once mo serve ka, serve gid siya lifetime. Anyway, para asam na nimong kinabuhi karon. Asam man na nimo ni i-honor ay imong kinabuhi. Kinsa man imong pahinungdan ani. Kung para lang sa self, it's very limited to the self. It's bigger kung for the family. It's bigger kung for all the people. It's bigger kung infinite siya. And God is only infinite. So offer your service, offer your life to the infinite. And that is God. Kana ang maghatag meaning makigsuonan sa atong pagkinabuhi diri sa matag adlaw. Nga once mo serve ta, serve for a lifetime. Kanang pag-serve na to makigsuonan nga once mo serve ta, walay surrenderay. Pag mo serve, lifetime hangtod sa kamatayon. Muhatag siya happiness kanato. Kay psychologically ug sa study nakita nga pag mag-serve ka sa simbahan, unya dili kay ka in full, dili kay ka happy. Mura ba og pag bibo-bibo apil ka, pag murag dunay problema gamay mo palayo ka. So dili ka happy na magunahon na ka unsa na ka to balik na serve ka. Pero kung once mo serve ka nga okay, this is for lifetime. Whatever will happen, na problema or wala, malipayon ko or dili, murag panaad sa magtiayon sa kalipay o kasakit, sa mayo o sa dautan, sa kamugaway o sa kakabus, I will serve the Lord till death will unite with me and the Lord in eternity. Doon na kay kalipay. Ngano man, it doesn't matter doon ay problema tungod kay nga this kind of service is lifetime. The other challenge sa gift of fortitude is duha, no? According to Saint Teresa of Avila, duha ka rason daw nga nung muatras ang tao sa pag-serve. Kung puno kay ka sa bahandi, no? Anay ako na ilan nakadaog sa 1 million, okay, undang sa simbahan. Pagbalik niya, horot na daw iyang 1 million. Ang uban nga mga tao masapian or makasandig og sapian, they are going to abandon their principle in the church. Kini siya nga temptation, dangerous siya. The other thing is difficulties. Kung puno punta sa mga difficulties makigsuonan, kung puno punta sa mga gitawag nato nga mga kasakit or suffering, doon na po yung tendency nga mo stop ta, muundang ta tungod sa kahadlok. Ug daghan sa mga santos makigsuonan ang nagpadayag taliwala sa mga kasakit, taliwala sa persecutions, taliwala sa mga difficulties nga ilang giagian. They triumph. They never stop. They continue to serve God. According to Father Jordan Oman, usahay imo pang pamilya, kauban nimo sa organization, kauban nimo sa simbahan, mahimong pagsulay sa imong kursada sa pagkinabuhi nga balaan. So kini mga butang nga gakahitabo ni. Usahay everyday, usahay maluya ta. Unang Ginoo nag-offer siya nga pahulay sad mo usahay. Pero wala siya maingon nga stop, no? According to Father Robert Paho, wala niyo Ginoo nga stop. Ang Ginoo sa Ginoo nga pahulay usa. My burden is light. Come to me. Okay? Rest with me. Ingon atong Ginoo si Kristo. But continue the fight. Kaya wala pa nahuman pagigsunan. Like St. Paul nga padayon pa ta nagdagan. Padayon pa ta nga nagpaingon sa gitawag nato nga atong goal, and that is our total union with the Lord. Nga kung puy-an nato ning gitawag nga mga gasa sa Espiritu Santo, doon ay mga bunga ni ini, no? Doon ay mga fruits of the Holy Spirit. Nga gimension ni St. Paul sa Galatians
chapter 5 verses 22 to 23. And you will understand, maklaro nimo kung ang imong kinabuhi personally kinabuhi ka na ba diha sa Espiritu Santo nga naa diha sa imong lawas makigsunan. Kung ma-experience na nimo kining mga fruits, bunga sa Espiritu Santo. Una, ang gitawag og love, no? Mahigugmaon ka ba diha sa imong pamilya, sa imong isigataw, labi na gyud sa imong kaaway, no? Ang imo bang decision is for the sake of love, no? Para daw nga imong matud pa nga maklaro kung kini imong gihimo, nagsubay ba sa kauboton sa Ginoo. Do it for the sake of loving God, for the sake of glorifying God. Kana ang mga butang ang ngayon himuon. Then joy. Ang joyfulness makigsunan, lahi sa happiness. Kang happiness, for example, nagdagan ka, pag-achieve nimo sa imong goal, okay, you experience happiness. But ang joyfulness is you are in the way. While running, you experience joy. No? While struggling, while naa ka sa pakigbisog, na sinati nga kalipay. Munang according sa mga spiritual experts nga suffering and joy can go together. While you are in suffering, napoy experience of joyfulness nga imong kasinati within sa imo, no? Inner strength diya sa nimong kaigsunan. In peacefulness, kalinaw. Ang kalinaw maklaro nimo kung malinawon ba imong kasing-kasing kung naa ka sa mga difficulties. Kung malinaw nimo kasing-kasing kay walay problema, walay challenge, okay, that's fine. But mas klaro nimo kung kini nga kalinaw gikan sa Ginoo, kung diha sa mga difficulties, kasakit, suffering, tanan imong maagian, and still malinawon gyapon ka. Mo nang yun sa Ginoo nga peace be with you. Ang kalinaw manaw ta kanimo. Then patience, no? Bunga sa Espiritu Santo ang patience, pasensya. Pasensyoso ba ka sa mga butang? Usahay traffic, murag kawala atong pasensya, no? Nga galinya mga sakyanan, dugay kay mudagan ang sakyanan kay nag-ali pa, dili makalusot ang mga sakyanan, ang pasensya gakawala mo na nga dinuutay, no? Naman sa ginhawa. Kini mga butang nga atong i-pray sa Holy Spirit makigsunan. Then kindness. Ang kindness kanang you allow, no? You allow, like example manghihatagon ka, but more than that is you are kind even to those who are committing error, no? Dili kayo ka di sumasuko sa ila. You are kind, like you allow people, no? Ang mo hatag og tolerance ngadto sa uban nga mga tao. Kana nga klase sa kindness makigsunan. Then goodness, of course, good is good only when you partake the goodness of God. Meaning kini nga mga butanga ay himuon nimo ni para sa Ginoo. Kaya kung imo ganing himuon siya para sa imong kaugalingon lamang or sa para sa tao lang nga level is very limited and sometimes huyang siya. Pero imong iangkla ngadto sa Ginoo nga kini akong gihimo Lord, this is for the sake of you. Kung nakay hatagan kini nangayo, then this is for the sake of God, nga ang goodness sa Ginoo mo tay makit-an, ang kindness and generosity sa Ginoo mo makit-an sa mga tao. Then faithfulness, no? Pagka maunungon sa atong pagtuo. Say for example, coming election ay manuktok sa iyong balay, nanay magdalag kwarta kay paliton iyong baluta. Are you faithful enough? No, I don't judge makigsunan sa ka tawo nga maghimo niini nga okay, you are condemned. No, wala ta kabalo sa istorya nganong mudawat siya sa kwarta panahon nga paliton iyang baluta. Usahay lisod kay ang kahimtang sa ka tawo, usahay napugos siya. But we are challenged, okay? We are challenged to be faithful with our faith sa tanan nga mga considerations makigsunan. Kung naka sa politics, do you remain faithful sa imong Catholic faith? Kung naka sa imong private ba karon nga firm nga gitrabahoan, do you remain faithful? Kung usa ba ka maestro or sa estudyante, are you faithful sa imong pagkakatoliko? Kung naa kanini, this is a fruit coming from the Holy Spirit makigsunan nga acting within you. Then gentleness. Gentleness labi na gid sa pangatao nga makasala sa imo, no? Do you remain gentle? Labi na sa imong mga anak, no? Or sa imong asawa, pamilya, are you gentle, no? Kay basin sa usa ka panimalay during pandemic, nakita nila nga doon na yung monster diha sa balay. Yun ang pare, basin ikaw na ang monster diha, no? So muna nga, be gentle to others, especially to the error, no? Kanang dili ka ditso nga musinta ka, no, sa kasuko nato ni mga masayo. We have to pray for that, no?
And then self-control, ang pagkontrol sa kaugalingon. Munang kung nunay mga panahon nga ang imong iistorya dili makatabang, then better keep quiet, no? Diyan na sa imong kaugalingon. Kung ang imong iistorya matud pa nga do not open your mouth kung naglangoy ka or nakasakasuko, no? So self-control. Munang we have this kingly, no? Kingly mission. To be king sometimes is to be king within ourselves. Hari ta sa atong kaugalingon nga we are controlling ourselves and we are not controlled by our passion. We are not controlled by our anger. We are not controlled by our flesh. We are the king of ourselves. We control ourselves. These are the fruits of the Holy Spirit nga na-receive na ito makaigsuunan diha sa confirmation nga naglihok ka nato pinagi sa mga gasa. Munang kinahanglan dito nga musangpit sa Espiritu Santo sa kanunay, and that is everyday. Manginawat ako makaigsunan nga doon na kitay nakatunan nining atong segment karon sa kampana ang tingin ko sa kamingawan nga kini nga segment usab gihatod kaniyo sa Confraternity of the New Apologetics. Hinaot nga kung doon na mo yung mga questions, mga comments, inyo ning sulat diya sa comment section para atong tubagon sa mga next nga to nga mga episodes. O kung gusto mo tabang pod nining atong apostolado, mission sa apologetics, you can share this thing to other people. Then subscribe usab, no, sa among YouTube channel Catholic Frontline. O pwede pod mo makaigsunan nga mo support ka na mo labi na gyud diha sa mga pag-ampo. O ato pong pasalamatan ang mga tawo nga atong gi-acknowledge karon, no, nga nagpaluyo nato nining tanan, like Monsignor Elmer Abakahin, ang atong chairman, director diri sa kampana ang timog sa Kamingawan. O gyud sab sa atong makauban sa technicals, Brother Christopher Ofredo, Brother Dennis Casinio, o sa kampana usab Brother Dandan, no, Dandan Gerong, o Sister Gina Ibrahim, o uban pa, o kaninyong tanan makigsunan nga nakig-uban kanamo nining higayon na karon. Hinawd nga panalanginan kita kanunay sa atong Ginoo. Sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen.